makahuluganon alang sa bag-o nga magtiayon nga sila Ramon Magalyon o Grailes Borsas Magalyon nga sila hingpit na nga mahimo nga legal nga magtiayon human sa 35 ka tuig nga panag-ipon. Ang duha adunay 5 na kaanak apan naabdan pa sila og kapin 3 ka dekada bag-o makasal tungod sa mga pagsulay sa ilang panag-uban sama na lang sa dungan nga pagkabilanggo. 13 ka tuig nga nagbulag ang duha sa usag-usa humana ni atong tuig 2008. Nadakpan ang duha tungod sa paggamit o pamaligya og ilegal nga drogas. Sa permiro pa naami dalaw hantod nawa ang dalaw kay daghang mga kauban namong inmates makabuhat og sayop kuhaan mi sa pribilehiyo hantod nawa gyud sa ang dalaw. Agitong tanan namo kanarang nami tuyo. Masakit baron siya, masakit baron ko, nya naitambal. Ana mo ra namong communication. Kuan lang yun. Magsalig, love sa usag-usa, kabalaka, ana. Wala sa kunadunggan niya, mas pabor siya nga magbinuang kay ang mga laki. Free rajud kayo makasud ang mga babae nga mga dalaga pero wala raman po taon kay nagtamod man siya nga nasa mga anak dagko na. Kasi sab ni Boris nga ang ilang gugma, komunikasyon ug pagsalig ang ilang gihuptan bisan pa man sa taas nga panahon nga wala sila magkauban. Mao ang ilang kaminyoon karon pagtuman sa ilang panumpa kaniadto nga magminyo na kung makagawas sa bilangguan. Happy me, ma'am. Great. Naangko na yun. Ang managtiayon nga Magalyon, usa lang sa 53 ka managtiayon nga miapila sa mass wedding nga gipasiugdahan sa Mandawi City Government subay sa ilang mga kalihukan sa 53rd Charter Day. Gipahimug-atan ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga maoy nag-officiate sa kasal nga ang paghinigugmaay, pagsalig, pagsinabtanay ug ang pagbutang sa Ginoo isip sentro sa kaminyoon maoy makapalig-on sa pundasyon sa ilang relasyon. Marriage in its truest sense is a union of co-equals with no one exercising dominion over the other. Why mulabaw o why nilabaw except for love and respect for each other. Atong timan-an that niining kalibutan na there is no such thing as perfect marriage. Naagi na ang pagsuway, na ang lalis, but always remember to persevere. Ikinanglan, sakripisyo, nabawastanan pag-ampon. And nailang gingon that discussion is far more better than argument. Gikalipay sa mga bag-ong nakasala, dili lamang ang libreng seremonyas apan apil na saba ang mga pahalipay alang kanila. Ang matag paris nakadawat og libreng wedding ring, sinako nga bugas, souvenir items, pagkaon apil na ang ilang mga barong ug gown nga gisulob atol sa labing mahinungdanong adlaw. Kini si Sheriza Miuy alang sa My TV Cebu.